Dia lah si Manola. Lami ra ba ng mais anak kuan gulayon? Oh, si dia ko. Ala, si Torimo na kuan nin. Okay. Gulay og mais. Sa gulag ubi, apot ning lawta gyud na ron. Si niya dali. Wala man gud ako ra man diri. Niya dali niya. Ang mga nako mo. Sa niya lah, si Torimo no lah, si Torimo no, ninin. Laman oh. Kuko ka. Kuko ka karon. Wala ko. Wala na kuko. Hawd kay ana man oh, una pag ano. How lagi videohan ko. Awa pa! Nay! Nay! Awa nay! Sa niya. Ala, na si kuan no lah. La, si Torimo no, ninin. Hello. Dali. Sino man siyang? Ang ubi, tapol ba kay na? Dali, sa niya. Dako na day kay ang ubi o isa ka tuig. Eh, kung itanom na ko dito ba sa ko pastor ni gilaw mako. Sing, sing. Kalot na ko ron, kaya naman ni hapit mga 10 kilos siguro sa wan. Gamay man Niya, tanan. toy. Kaya mga 10 kilos ning. Mama ni. Pastora ba? Sasabay ta siya pa. Ada daga na Hindi naman balik alag bate. Ang bebe ka. Ad ug Pwede naman magbalik-balik. Lami kayo na. Binaybe. Pangutana lang sa sing. Basta ko na nga di Pangutana magbalik tag na pila. Ala gud ora man gud na. Minto pa jud. Dali lang. Yun sa may mga lit. Gulay po ni may mong mais. Ah, Ha? Gahe? Ganina iluoy kay ko kay kalkin lima na kapuso ako ay isa pa. Halang na kay kong sumod kay mao na akong kuan. Isi. Halang na kay sumod kay Kuan ang nga kini may ako ipaodo. Isalo ini isa kuan. Kay galaw-gaway ni nako dinatakin. Let. Gabi daga ng batong mo. Oh, batong. Dai ko ato, tungay ko. Sing pagdali. Sing. Kula gud. Mga kaya pa na. Ingani bang. Kaya pa na sa kasako ng reject mo nga batong. Di pa ko bate be. Oh, gabi dagana. Let. Ito pa ko bate ba. Nangahinog man, ang dugay man nadumdum gud. Nadumdum pa dai na. Neng, kanang pungko ning kana oh, gwapo tan mo tukaran ya butangan din mo pisi. Bate lami ani. Kusog kusog mo halayan nang ba. Kusog ka ng munga. Dili na diretso kay magkatag kita pulan ba? Matuslok ba man ang kutsilyo dia oh, sangsang hawa dia. Mura be si Samsung og kabalo ani di lagi ka. Unsa mo sir? Eh nagpagkuan gud kay dagana Ay na pusa ba tay post mo na kay. Mapos na jud na. Mapos pa na. Kagwapo ana inyo trabaho kalami ana. Oh. Dawa di da. Buhay sa pobre. Oh, mo na inabuhi sa pobre. Ah, inig init kayo inig harvest, ah, inig uli. Gulay dayon. Pulihan ang singot. Kay bato nga pagabot namo tulan nangaunsa naman nang hinog naman eh. Ato pa mga duha ka adlaw panta karon. Ah, pati talaga. 20. Wala may kwarto si Nanay Gina eh. Nana to ka timilit ka na dali. Anagon, gulay anagon. Nanay, pangita ta. Isugba ni Nay ang isa niya tunga ta. Mais. Ay, ilong agay. Ining trabaho. Liso sa batong. Oh. Ano makalong? Ano? Oh, liso. Oh, lami kay manggulay. Oh. Batong parte naghana. Oh, kisay gusto niya mukaon. Parte naghana ni pero bot sabi ko kay bulad lang siguro ni kuag si Milya. Najuan pa mo taga ito batong. Ano daw ano? May tagaan gud niya. Hapdi dito ba kasi gulay ito sila. Nay ube, tapol kayo. Panitir gamay ha. Asos, langan kong trabaho ko. Wala tayo anay. Nakulog pa ni. Tapol kayo ng ubi na. Hala sila dito doon. Dito na kang kuan eh. Dito na ila pastor ng kalot eh. Kalamanan. Hapit pa may dyan nakatulog mais. Nanay na pastor to. Kalapit. Itong dulsa katong miracle fruit. Ako ang itanong, itong basurahan. Sang, dali sang, dali sang, dali sang. Na. Kaya mo kakaoy, kadagko ba oh. Gwapo riya maghaplas ka daglana. Di na mo daw lang langaw o kanang lamok. Uhot na god. Na god. Hangan maligya. Rimit, rimit, rimit. Asa? Hangan maligya ta. Ito ah. Ano ninyo? Ilan eh? Di ka na maligya. Mga bata. Maligyag batong. Oh. Kulang pa. Ang ayaw ko mong kati yung ano kuan be? Nang 3 sa itlog siyang be itong Kaya na to cellphone nga glawoy. Kana o, padala ta, pagkuha ng kwanta, batong tayo, hatag kita alken, basi magulay sila, mag-isa sila. Ayaw ko tagit lang ka na. Dali ka be. Sige. Dali dali ta be. Ay kaya dakan niyo tukil ba? Ano ito ko sa balay? Dali ka balay unsay gilungag dito. Pangita ti ka asa di ka gikan. Nagpatay na gulay, gulay sila daghan. Gutom ka Ken. Unsa na itong paliton? Asa niya sing? Isa magpalit. Tulo. Ayaw ikaper. Ha? Sipta. Kuha na yun. Na. Iya, pamalikas lang. Ah. Tama na Nicolo. Sige pa, duwagi pa na. Dakutin na yang sang siyang. Na. Ado na. Hatag to ko tayo alken. Kay Ibalik ko ang pagana. Tayo alken. Medyo di si Tatay Buboy. Oo. Batong mo diha. Singgit ba batong? Tara, tara. Batong diha. Palit na mo. Unsa na itong paliton? Nagbati daw. Alugbate. Alugbate lang yun. Wala mo to. Kupit sa iba. Agwa sa init. Siya nga. Isa rin yung kabuk na buhay. Isa kabuk radis. Ay, nanggi ka naman. Gilayawan. Ay. Gilaay ng tihagpat. Nanghuyab na. Ilugon na. Para ko na ang nung sa kong likod tabi. Bibi bibi ambi. Duha kasakong batong. Pero pati na isa kasako. Pagsiguro ng buwan gulang. Yo kada kaya kung singot na. Kanya pa may wala ka remit mang. Magtatalata. Ini pila man eh. Yung utang. 130. Kain ko tay. Isang buhay ito yun. Isang itay. Tay. No? Sino boto? Pwede rin mo na. Sundan niya eh.